Adto na ko karon sa among mga silingan kay mutan-aw sa ilang mga bulak. O niya kay bagsik nga tanom. Oh, Nis, asa imong pinaka the best nga ano diri? Na tanom. Oo. Asa? Pinaka the best ako is mga kapachi, kani mga aglonema nako og mga caladiums. Hello mga kapachi, madto sa ko karon dito sa Lita Cabido nga residence kay tan-aw ta sa ilang mga tanom kay murag nindot kay iyang mga tanom dito. Sige, ito sa ano. Hello kapachi, niya ta karon sa balay nila ni Lita ug ni Dudo Cabido. Mao ni ang iyang mga plants. Oh, nice na kaayo oh, mga dagko na. Wow, ka nice iyang mga plants. Yan na sila aquarium. Oh, napot sila aquarium. Nice kayo. Na sila grotto. Oh, gwapo kayo mga tanong. Muni siya. Oh, gwapo kayo siya. No? Mamahalin ba siya nga tanong. Wow, nice. Oh. Napod ko dito sa daling mga bulak. Kani kay Shirel. Oh, na si Dali. Oh, Dal. Wow, nice lagi mo mga kaang. Kinsa kay imo ani Dal? Ako. Oh, wow. Wa kay baligya? Naa pa, wala pa na human. Oh, asa man ang imong pinaka-nice ani nga tanong? Ay, daghan. Daghan. Wa asa bang dabi? Tudlo daw. Na asa? Are, mga nice sa Oh, sulod. mo na niya mga tanong. Asa man baligya ni mo na Dal? Kung naay mo palit, baligya. Oh, wow. Sige. Hello. Mao ni ang kani akong gihawiran, mao ni ang bumbil nga daghan ani naggusto. Ay gusto daw nila ano unsay ba ni unsa saon nila. Tapos gusto jud nila ani nga dako. Dugay na daghan naghangyo ani pero wala jud na ako gibaligya kay tungod kay simpre murag dugay na jud kayo sa amo. Naa ni murag sentimental value so pasagdan na lang ni nako nga naa siya diri. Ano kung tanong diri nga dugay na di kaayo. Santan. Kung mga tanong naa sa gawas, mo niya kung mga tanong nga diri sa gawas sa among balay. Mao ni. Yung mga tanong nako, wala pa na asikaso pag-ayo. Oh, ani siya kung mga tanong sa gawas. So kalipod siya, gwapo po siya. Ah, gwapo siya no. Hello mga kapachi, hantod sa sunod na kong video tungod kay gaulan-ulan naman. So, bye-bye! Next video. Bye-bye! Subscribe para magkita-kita pa ta. Bye-bye!